We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Mga balitang angay at angan sa One Mindanao. Usa ka landlady, gipusil, patay, gawas sa boarding house niini sa Cagayan de Oro City. Tungod matod pa sa personal nga bangi. Mga estudyante sa usa ka tulunghaan sa Zamboanga City, nalisang sa alimpulos o dust devil nga miigo sa ilang school ground. Big time oil price hike nga muabot sa kapindos pesos matag litro, musugat sa mga motorista karong Semana Santa. Ug magbanay sa Davao City, napulo katuig nang nagabaklay og kapin 60 ka kilometro sa usa ka adlaw sa Camiguin Island, isip panaad matag panahon sa Kwaresma. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Mayong hapon, Mindanao. Kini ang GMA Regional TV, One Mindanao. Hatod na mo ang pinakadagog, pinakauling balita sa Mindanao. Ako si Sara Hilomen Velasco, live gikan dinhi sa Barangay 5-A, Davao City. Cyril Chavez, live gikan dinhi sa GMA Cagayan de Oro Station. Landlady sa Cagayan de Oro City, gipusil, patay sa usa ka lalaki. Atong saron ng detalye nini sa live report ni James Paulo Yap. Yes, Sara, igo lang unta, gipatanaw sa biktima ang sospek sa mga bakanting kwarto sa maong boarding house. Apan wala damhang akalit kining gipusil. Kapulisan, aduna na'y persons of interest sa krimen. Nabulabog kining iskinita sa Barangay 23 sa Cagayan de Oro City. Tungod sa usa ka buto sa pusil, alas 7 sa gabi adlong Domingo, pagsuta sa mga residente sa lugar, usa ka babaeng nagkadugo na lang ang ilang nakita. Kilid sa usa ka boarding house, ang biktima, giilang nga si Lenny Tanga, 37 anyos ug residente lang sab sa lugar, nga landlady sab sa maong boarding house. Sumala sa anak sa biktima, na pasado alas 6 sa gabi, aduna kuno usa ka lalaki nga nag-inquire og kwarto sa ilang boarding house. Gipatan-aw pud mi sa kwarto basta maangayan niya. Yubanan niya sa taas. Niya pag-abot to dire. Yubanan pa niya pagawas. Istorya pag idaw sila, ayan nila kwan daw. Isulod na rin si daddy. Niya pagkatoto, din ni buto. Abi nag unsara, wala ra si daddy. Abi unsara. Ang una ni gawas, ako manghod niya bae. Pag tan-aw niya na nahigda di siya. Daddy na namatay. Niya, sunod din to ako manghod niya laki. Pagawas niya dire, grabe niyang hilaka kay kwan daw. Si mami lagi daw. Daling girespondihan sa Cagayan de Oro City Police ang insidente. Apan wala na kinabuhi ang biktima dihang ilang naabtan. Ginalantaw nila nga posibleng personal nga bangi ang motibo sa krimen. Nawala sab ang cellphone sa biktima nga posibleng gidala sa sospek. Impunto alas 7 sa gabi dihang migawas ang biktima, kauban ang ginatudlong sospek sa krimen. Ug pipila ka tikang lang gikan sa iyang panimalay, gipusil sa ulo ang biktima, hinungdan sa iyang hinanaling kamatayon. Sumala sa kapulisan, aduna na'y persons of interest nga ginasunod ang ilang tracker team. Duha ka kuano personalidad ang atong ginasunod o ginadeterminar o ga-establishan atong identity niini para masukip na to sa atong criminal complaint. Sara, auhag karon sa kapulisan ngadto sa mga establishmento nga adunay CCTV footage o nakahagip sa pag-iskapo sa maong suspect nga makikalayon sa ilang opisina aron nga matagan dayon o gustisya ang nahitabong krimen. Sara? Okay, dagang salamat, James Paulo Yap. Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte nagdeklara o gera kontra ilegal nga droga sa syudad. Kinihuman na sayrang midaghan ang nalambigit sa pagpamaligya o paggamit o ilegal nga droga. Samtang Davao City Police Office, doon na bagong liderato. Ang report ni Jandy Esteban.
I hereby declare a campaign that this city is at war against drugs. Buot pasabot ana, pasensya kay ta. Kini ang bahad ni Davao City Mayor Sebastian Baste Duterte atol sa turnover of command sa Davao City Police Office. Natapos na ang pagserbisyo ni Police Colonel Alberto Lupas, isip City Director. Gihuli pa na siya ni Colonel Richard Badang. Unang direktiba ni Mayor Baste sa bagong City Director, limpyuhan ang mga barangay batok ilegal na droga. Hindi mo mohawa, hindi mo mo undang, patyon ta mo. Dili ka afford nga madaot ang family, ang mga community tungod lang ana for your selfish venture. Ugma dayon, hawa na mo dire, panghipos na mo sa inyong mga gamit karon, hawa na mo. Mensahe sa mayor sa mga barangay kapitan, makig-alayon sa kapulisan sa kung unsa man ang mamonitor nga illegal nga binuhatan sa ilang lugar, labi na bahin sa illegal nga droga. Karong bag-o na ang City Director sa Davao City Police Office, unsa pud kaha ang buot sa mga Davaoenyo nga pagatutukan niya atol sa iyahang katungdanan. Kuan ma'am, kanang droga gyud ma'am. Droga. Gano man ma'am, ganong droga, illegal drugs. Okay, kuan man gud kanang maka kuan man gud sa mga bata, mga kuan ba sila mga bata. Kadaot. Kadaot. Mga kuan diri ma'am, mga krimen ato diri sa Davao, kailangan natong mabantayan dyan. Ikaw na na po'y gabi na hold up na po ng si Will. Kailangan na kuhan nila. Ang nakalusot po itong mga tawa na. Ako lang ma'am, no, yung mga ano nila ma'am, yung pungunsay dagan sa kagwapo sa dito sa Davao, pareha lang. Gipasalig usab ni Colonel Badang nga mas pakusgan niya ang partnership sa ubang law enforcement agency o mga private organization aron mas mapahugtan ang seguridad sa Rakbayan. Nahimo siyang miyembro sa DCPO sukad 2009 hangtod 2015. Siya ang nahimong chief sa intelligence office sa DCPO ug company commander sa Davao City Mobile Group ug head sa police community relations. My priority programs in order to sustain the gains and advantages of my predecessors in the fight against criminality, terrorism, and illegal drugs will focus on personal morale and welfare, optimal utilization of assets, preventive and aggressive law enforcement, and community engagement. Kauban, si Jojo Solarte sa camera. Ako si Jandy Esteban para sa One Mindanao. Big time oil price hike ang musugat sa mga motorista karong Semana Santa, sugod ugma. Atong sayron ang dugang detalye sa live report ni Kent Abregana. Kent? Sa iril mo abot sa kapin 2 pesos nga usbaw sa presyo sa mga produktong petrolyo ang ipatuman sa mga kumpanya sa lana sugod ugma, March 26. Samtang kapulisan, dunay pahimangno sa mga motorista karong Semana Santa. Karong Semana Santa, big time nga oil price hike ang atubangon sa mga motorista kung asa kutub 2 pesos sa kada litro nga presyo sa mga produktong petrolyo ang ipatuman sa mga kumpanya sa lana. 2 pesos and 20 centavos ang usbaw sa kada litro sa gasolina, piso og 40 centavos sa matag litro sa diesel, ug piso og 30 centavos sa kada litro sa kerosene. Busa ang ubang motorista, magpatubil na samtang wala pag-ipatuman ang usbaw. Mas maayo mo full tank karon kay mataas na ang presyo ugma. Magpatubil la karon siguro kay burag ugma na ba ang kuanday? Gani ang tricycle driver nga si Celio, ang hinaot nga muubos pa ang presyo sa produktong petrolyo. Style lang mo dito, turno-turno lang yun. Bawasan na naman ang labirdi-labirdi para makasib gamay. Sumala sa Department of Energy, ang ipatumang usbaw sa presyo sa produktong petrolyo. Tungod matod pa sa baguhay lang ang pag-atake sa Nasud Ukraine sa tulo ka dagong refinery sa Nasud, Russia. Samtang, nagpainom-dumo sa bangkapulisan sa mga motorista nga mubiyahe karong Semana Santa. Timan ano sa ang blow bagets o pagsiguro nga anaasa mayong kondisyon ang battery, lights, oil, water, brake, air, gas, engine, tire ug self o kaugalingon. Kini aron malikay sa disgrasya. Katong sa blow bagets, no? So pinaka basic na gi-check ninyo ang inyohang mga sakyanan nga in very good running condition. Pati ikaw nga driver in very good health, no? Kung katulugon hunong.
Cyril, gawas sa pagtuman sa blow baguettes, ginapahimang noon usab sa kapulisan ang mga motorista karong Semana Santa nga siguraduhong nakasarado ang inyong mga panimalay una Mulacaw aron malikay sa pagpangawat. Sara ko, Cyril. Dagang salamat, Kent Abregana. Mihatag og deadline si Sambal Island Mayor Al David Uy ngadto sa Nordeco nga i-online ang ilang submarine cable kutob sa Hunyo o katapusan sa Hunyo karong tuiga. Ari report ni Argil Relator. Manang nagahangyo ko sa NEA sa Nordeco na unta karong June 30 mao ni ang deadline nako sa inyo ha. I-online yun ninyo ng submarine cable June 30, 2024 ha. Kini ang panawagan ni Samal Island Mayor Al David Uy sa Nordeco kay kung dili. Pero karong June 30, dili gani na musiga kanang inyong submarine cable. Dako ra ba ang kantidad ana? Dili gani na musiga. Pasensyahay gyud ta. Ginapaning kamutan pa sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuha ang kabahin sa Nordeco labot sa panawagan sa mayor. Kini ato sa ipegayon niya prayer rally sa Barangay Miranda, Samal Island, diin usa-usa nga mihalad ug pag-ampo ang mga tag-as nga opisyal ug apektadong stakeholders labot sa pagsulbad sa dugay na nga problema sa supply sa kuryente. Apan ang ilang panawagan gisungog dihang kalit nga mag brown out sa tunga-tunga sa programa. Sana madinig po ng ating pangulo at sa Kongreso at Senado at lalo-lalo na kay Sam Anton Nagamio na siya ay taga Davao del Norte. Sana naman matulungan niya tayo iparating sa pangulo na matagal na ang problema natin sa kuryente. Sa karon, modular generator sets ang nagasupply og kuryente sa isla. Busa, padayon ana sa nating matagkaron og unya nga brownout. Hangtod sa unang quarter pa sa 2025, ang state of calamity sa isla tungod sa problema sa kuryente. Kauban si Metro Awing sa kamera. Ako si Orgil Relator para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Nagpatuman ang Samal Island LGU og curfew alang sa mga menor de edad karong Semana Santa. Samtang temporaryong gisiradaan ang mga trekking sites sa isla. Ani report ni Argil Relator. Gipahigayon ang send-off sa law enforcement og safety and security agencies alang sa Upland Semana Santa agig pagsiguro sa malinawon og luwas nga pag-obserba sa Semana Santa sa isla Biyernes sa hapon. Dinhi gipahinumdum ni Mayor Al David Uy ang duha ka executive orders nga iyang gipirmahan. Una ang pagpatuman og curfew sa mga minor de edad 18 paubos gikan alas 10 sa gabi hangtod alas 5 sa buntag. Nagsugod na ang pagpatuman ni ini adlong Domingo, March 24, o bulungtad hangtod sa March 31. Hinoon, dunay exceptions sama sa kung kauban sa minor de edad ang ilang ginikanan o kung pauli gikan sa eskwelahan o trabaho. So all ang accompanied minors na naglatagaw sa isla, hipuson yun, ipauli. Ipauli sa balay. Ikaduha, gipatumansab sa samang mga adlaw ang temporary closure sa Puting Bato Trail, Labuto Peak o Angas Peak tungod sa risgo sa grass fire. Temporaryo sab nga gisrado sa publiko ang bag-o ginadayo nga Dao Falls. Kay for the past days, we have observed nga daghan kayo ang mga basura nga nagkatag dito o kanang mga gikan sa ato ang mga bisita. Hangyo nga ito sa mga turista nga ilabay sa saktong basurahan o dalon ang ilang mga basura. Kauban si Nature Awing sa kamera. Ako si Orgil Relator para sa One Mindanao. Gikalisang sa mga estudyante sa usa ka tulunghaan sa Zamboanga City
diyang miigo ang usa ka alimpulos o dust devil sa ilang school grounds. Nagkagubot kini mga estudyante sa Tituan Central Sped Center sa Barangay Tituan sa Buanga City. Human napurma ang usa ka alimpulos o dust devil sa tunga sa school ground pasado ng stress Biyernes sa hapon. Milungtad kini og halos usa ka minuto una hinay-hinay nga nawala. Hinoon, wala natalang samdan sa mong panghitabo o wala matod pa na danyos nga gambalay sumala sa tagdumala sa tulunghaan. Matod sa pag-asa sa Buanga, ang alimpulos o dust devil mapurma tungod sa kainit sa palibot o duna sa hangin. Paimano sa pag-asa nga gilayong mulikay kung dunay susamang hitabo. Typically, nabubuo siya dahil sa init ng ground surface natin at dahil na rin sa stability na rin ng hangin ay nagkakaroon ng circulation. Even though hindi naman siya ganun kadelikado, pero babalaan na lang, huwag targa natin lapitan dahil marami kasi itong mga iba't ibang bagay, mga debris na pwedeng niya mahilak, mahitapon. Binagsa ang mga debotong Katoliko sa mga simbahan sa Mindanao sa Domingo sa Lukay, agig pagsugod sa Semana Santa. Ani report ni Jess Tony Humamil. Midagsa ang mga debotong Katoliko sa Our Lady of Peace and Good Voyage Parish sa General Santos City atol sa Domingo sa Lukay. Bisa nagdasok, naningkamot ang mga deboto nga mabinditahan ng ilang mga dalang Lukay. Ang maghigala nga sila sa Sina ug Anya. Wa tagda ang kainit sa adlaw. Matag tuig matod pa sila nagapabindita ug Lukay. Para mabinditahan ang mga Lukay para ma-bless pod mi sa kunyari as we bring this sa among mga balay, ma-bless pod among mga balay together with our family din. Very important po kasi parang ano na siya, parang need na natin siya as a person na nasa Catholic po. Parang sa ating life na po. Naglaray sab sa gawa sa simbahan ang mga namaligya og Lukay. Patumal man kay karon lang ko nag karon lang nagpractice ko dili. Oo, di kasok agan ko sa akong mga anak pero sige lang. Kwarta man eh. Sa karon mas okay pero dili pa siya maingon na okay jud siya totally kay hantud hapon magud among pagtinda. Oo. Kuan na since gagmay pa mi na mana na pud namo sa among lola. Bantay sarado sab sa otoridad ang palibot sa simbahan. Sa Davao City, nahimong hapsay ang pagbindita sa Lukay kung asa mi linya ang mga deboto ug miagi sa atubangan sa pari nga nagabindita sa gidala nga mga Lukay sa mga deboto sa Immaculate Conception Parish Church sa Mintal. Sa Zamboanga City, milinya sab ang mga debotong Katoliko nga nagpabindita sa dala nila nga mga Lukay atong sa Blessing of Palms and Solemn Procession sa Divine Mercy Parish sa Barangay de Vesoria. Gikalipay sab sa simbahan nga dunay makabataan nga misalmot sa misa. Paagi matod pa kini aron magmatngon sa espiritual nga aspeto ang kabataan. Midagsa sab ang mga manimbahay sa St. Michael's Cathedral sa Iligan City atong sa Domingo sa Lukay. Miabot sa gawa sa simbahan ang kadaghan sa mga tao nga nagpabindita sa ilang dala nga Lukay. Gibutang ang uban sa gagmayng paso nga dunay bracelet o hulagway ni Hesukristo ug dunay heart shape. Namaligya sab ang uban og rosaryo, kandila ug mga paypay ilabi na nga sinati ang kainit sa panahon. Ang Domingo sa Lukay nga timaan sa pagsugod sa Semana Santa, panahon sab sa pagpamalandong ug pagpalig-on pa sa pagtuo sa mga debotong Katoliko sa Ginoo. Kauban si Bong Vicencio sa kamera. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao. Nanawagan og hustisya ang pamilya sa 16 anyos nga lalaki nga napalgang patay sa lugar kung asa giambush ang upat ka mga sundalo sa Dato Hofer sa Maguindanao del Sur. Ani report ni Jess Tony Humamil. Tumang kasakit ang gibati sa amahan sa 16 anyos nga lalaki nga napalgang patay niadtong March 18 sa buntag sa Barangay Tuayan 1 sa Dato Hofer Maguindanao del Sur kung asa giambush patay ang upat ka mga sundalo. Usa ka adlaw una kini napalgan. Giila kini nga si Abdul Rahman Ismail. Sumala sa iyang kabanay alas 5 sa hapon niadtong March 17. Milakaw ang batanon sa ilang balay sakay sa motorsiklo aron duaw ng iyang binuhing baka sa lugar. Apan wala na kini makauli. Busa nagpatabang na ang pamilya sa ilang barangay. Sumala sa amahan. Apason unta niya ang iyang anak. Apan. Inako nakatuloy kasi may nakapagsabi na may sundalo sa loob na marami. Pero hawak nila yung bata kaya may nakapagsabi na nadakip ng sundalo yung bata. Na sabi ng natawagan ng pamangkin ko na si Samsudin na 40 IV. Dugang samahan nakadungog sab sila og sunod-sunod nga buto-buto sa pusil pagkagabi.
pag-renew namin, na wala naman anumang response sa pagputukan. Uh-huh. Walang response ng putukan. Mga ilang putok po yun, sir? Ah, marami siguro, marami yun. Uh-huh. Pero walang response sa uh-huh. kanila lang galing ang putok. Kahinong duman ng March 17 diyang nagkaengkwentro ang 40th IB sa kasundaluhan batok sa giingong teroristang grupo nga responsable sa pag-ambush sa mga sundalo. Gikumpirma sab sa kapulisan nga alas 7 sa gabi, duna matudpay nahitabong armed confrontation tali kasundaluhan og 40th Infantry Battalion ug armadong grupo sa lugar. Pagkabuntag, nagconduct sila og combat clearing operation so within sa vicinity sa ambush area. Og dito, nakita nilang sa kapatayng lawas. Positibong nailhan ang patayng lawas nga mao ang batan-on. Sa investigasyon sa Dato Hofer Municipal Police, doon na kininakit ang mga samad pinusilan og bunog sa kamot, tiil og nawong. Pagdating sa area, pinag-identify lang dun sa pamilya at sa barangay kapitan kung yun mga inahanap nila na bata, which is kuha na mismo. Diretso na, no? Diretso nila kuha kay Roma. Ano? O malubong dahil kay mamamong ginanila ang kinabuhat kay within 24 hours, malubong din na nila. Ginasulayan pa sab sa GMA Regional TV 1 Mindanao nga makuha ang pahayag sa 40th IB kalabot sa pahayag sa amahan sa Batan-on. Samtang padayon ang investigasyon sa kapulisan sa Hitabo, gidasig sab nila ang banay sa Batan-on nga magreklamo. Intent po nga namin sila na pupunta sa police station, inikayat po namin sila para yung side story naman po na marinig naman po na talagang side story na at saka may blatter din kung gusto nilang mag-complain. Nagpaabot sa bugpahasubo og hinabang ang lokal na kagamhanan sa Dato Hofer ngadto sa pamilya sa Batan-on. Gikon din asab nila ang pagkamatay niini. Kinamagulangan sa siyam nga magsuon si Abdul Rahman busa hugot ang panawagan nga hustisya sa iyang pamilya. Sana po sir mabigyan niyo ng pansin yung nangyari sa aking anak. Hindi ninaabot yung pangarap niya pati pangarap ko sa kanya. Ako si Jess Tony Humamil para sa One Mindanao. Giawhag sa Department of Agriculture ang mga mag-uuma nga makig-alayon pinaagi sa public-private partnership alang sa kalambuan sa sektor sa agrikultura ug sa food sufficiency program sa kagamhanan. Sumala ni Undersecretary Zamzamin ang patuan, dako ug potensyal ang Caraga Region sa agrikultura tungod sa kadako sa mga humayan sa rehiyon. Kini ato sa Bayanihan Festival sa mga mag-uuma nga miyembro sa Binagyuhan Federation of Irrigators Association Incorporated sa Barangay Santo Niño sa Butuan City. Mipasalig sab ang mga pribadong kumpanya nga mutabang sa mga mag-uuma, pinaagi sa pagtudlo kanila sa modernong paagi sa pag-uuma, paghatag og similya ug pagbaligya sa ilang mga produkto. Itong frame na ito, meron siyang partner na private company, tataas yung kita ng partner dahil tataas yung yield niya. Yun yung pinakaunang thing dahil alaga siya ng kumpanya. Dungan nga midagan ang mga personay sa kapulisan sa General Santos City agig pagsaulog sa Women's Month karong tuiga. Apan inay rubber shoes, high heels ang ilang gigamit alang sa ilang 1K stiletto run. Sumala sa kapulisan, nahimo mang hugyaw ang aktibidad apan buot lang ipakita sa GSCPO nga dili lalim ang pagsuot og high heels nga sagad ginasuot sa kababayenan. Paghatag sab kini og saludo sa sakripisyo sa kababayenan. Tinitesting lang nila yung kanilang skill, abilidad na para kung gaano kahirap magtakong at maglakad. Pinakita din ng ating mga kalalakihan na kung ano yung kaya ng ating mga babaeng isuot, kaya din nilang mag-role playing. Gipasidungan sa DNR 12 ang siyam ka coastal barangay sa Sarangani tungod sa ilang pagkugi aron maproteksyonan ang Sarangani Bay. Kinimao ang mga barangay sa Kawas ug Ladol sa Alabel, Barangay Kamangga, Lumasal ug poblasyon sa Maasim, Barangay Tambler, Bula ug Baluan sa Jensan, ug Barangay Kiambing sa Maitum. Lakip sa ilang mga ginahimo ang regular nga coastal cleanup drive, mangrove planting ug ang pagmuntar og marine protected areas, lakip waste management. Mga kapuso, 2024 is a year of change. Ilabi na sa world of pageantry. Ganining bagulang dunay nahitabong kausaban dihang ila ang mutiya ng Davao 2024. Ug palaran kita karon nga ato siya makahinabi. Please welcome dinhi sa GMA Regional TV Interviews, Miss Hannah Picho, mutiya ng Davao 2024. Maayong hapon, Hannah. Maayong hapon, Ma'am Sara. Maayong hapon po, mga kapuso. Good afternoon to all Mindanaoans and to all Davaoenos. Good afternoon. Thank you for having me. Well, after you won, people said,
you're breaking stereotypes. Can you tell us unsa ang feeling daghan ang naka-relate? You were even trending sa social media. I'm so honored to have inspired people. Actually, when I was imagining what it would be like if I win, I really didn't expect this much love and support. Of course, na ang gi-expect yun ako, some of them would be, you know, bashing me because I'm very different from the usual beauty queen, from the usual mutya. But what I didn't expect was the overflowing love and support. Katong akong pagkadaog sa mutya ng Dabaw, dili lang ako ang nakadaog. It's a win for women and it's a win for everyone. Muhang pag-join sa mga beauty pageant, was this a childhood dream? As a child, I never imagined that inclusivity would be a thing when I would grow older. But when I was in senior high, when Catriona Gray won, dito siya murag nag-open up sa ako, like, ooh, this is such a nice platform. You can really touch a lot of lives. Unsa imong mga projects and of course plans in line with your advocacy? In body positivity, I really want to focus in schools because kay dihapod ko naka experience ug mga bullies, and I want to make sure that children and especially persons of authority like teachers and parents would understand the dangers of body shaming and how it can affect a child's mind. And for ecotourism, I have been doing my own fair share of ecotourism efforts. I am a travel blogger for the environment. I vlog about natural wonders and I try to educate people about nature through my videos. So we only have to make sure that the social media influencers are empowered and that they feel that they are one with Davao City to promote ecotourism spots. Lastly, Han, unsa imong mga mensahe sa atong mga Daboenyo and of course sa atong mga Mindanawan? And I hope that Davaoenos and Mindanaoans, we could all work together, especially with my court and I. We can work together for the all throughout our reign, the 12 months that we will be spending together with Davao City Tourism. We could work together and make sure that we leave a lasting impact in Davao City. Thank you so much po. Ayan, so mga kapuso, daghan kaayong salamat, Hana, and sa pag-share nimo sa imong time. Salamat kaayo. And may you continue to be an inspiration. Dili lang sa mga taga-Dabaw, kundi sa tibuok Mindanao. Thank you so much, Ma'am Sarah. Salamat, mga kapuso. Mutya ng Dabaw 2024, Miss Hana Picho. Thank you. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Usa ka magbanay sa Davao City ang kapinapulo ka tuig na nga nagabaklay og kapinsay 6 ka kilometro sulod lang sa usa ka adlaw. Kiniisip panad o panaad matag Kwaresma. Ato sila ilahon sa report ni Kent Abrigana. Kapin usa ka dekada na nga nagapanaad si Nornito Torres sing tagalan ng Davao City. Kini pinaagi sa pagbaklay og 64 ka kilometro sa Camiguin Island matag panahon sa Kwaresma. Ginabaklay niya kini og halos usa ka adlaw o 23 ka oras aron mapakita ang iyang sakripisyo usab samtang nagaampo sa Ginoo. Kini matod pa ang iyang pamaagi aron mapalig-on pa ang iyang relasyon sa Ginoo. Dito nako na lang iwan ang akong mga pinitinsya sa mga sala pod na pasaylo. Kung unsa ang nagian sa Ginoo sa unang panahon, ako ma-picture sa aguri niya sa garden. Dito nako ilakon. Marilit ako yung mga kaagi sa una. Muna ako gina-try. Kutubal sa panako akong tiil. Baktas yung Camiguin. Ang Camiguin ang iyang napili nga lugar tungkod gawa sa pagpanaad. Marilaksab matod pa siya sa mga nindot nga view kauban ang uban pang nagapanaad. Pakapuhupay usab sa ilang kakapoy ang mga taong naghahatag ganila og libreng pagkaon. Dito kung magbaktas po ka, kaya naapoy panaad ang mga taga-Camiguinon. Kung nagbaktas ka panaad sila po, nagpanaad po sila nga pagkaonon kanila. Naghahatag sila pagkaon o diri nagawagawoking sa ilang kwan, sa ilang province. Gani ginauban usab niya ang iyang anak nga si Darvy sa pagpanaad. Matod kang Darvy, usa sa iyang giampo dihang nagsugod sa pagpanaad mao ang makahuman sa pag-eskwela. Nainganyo po ko sa kwan daddy nga magbaktas kay ana siya magpanata daw. So makawish daw ka
Na pressure ko kay syempre ang ako mga kuya mong god wala mong gusto sa eskwela murag ako na lang so dapat makahuman jud ko murag na ako'y goal ba nga makahuman jud ko para sa akong pamilya. Karon nga nakahuman gyud siya sa pag-eskwela ug nakasulod na sa iyang dream job. Padayon gihapon siya sa pagpanaad. Wish lang pod nako karon nga nagabaktas gyapon ko kay para sa good health sa akong pamilya o para sa kuha. Siya ang atoang pangitaon kung natay mga problema. For example, kita nagkalisod so nagapray mangudyod ta para sa Ginoo. Mapasalamaton usab ang inahan ni Darvin nga si Vivian sa mga grasya nga nadawat sa iyang pamilya. Importante gyud kaayo sir nga kanang kadadlaw ta makig-communicate kang God no kay maski dili niya ihatag dayon-dayon pero kabalo ko nga ihatag ra gihapon niya sa tamang panahon. Karong Semana Santa, nakatakda nga mobiyahe ang magbanay sa Camiguin Island alang sa pagpadayon sa ilang panaad. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao. Nauli sa Letran Squares ang ilang ika-14 nga kadaugan sa NCAA Season 99 Juniors Basketball Finals. Kiniuman gipildi ang University of Perpetual Health System Delta Junior Altas sa Do or Die Game sa PhilOil Eco Oil sa San Juan. Miabot sa 16 points ang lamang sa Letran sa fourth quarter. Misulay pa ugukod ang Perpetual apan natapos ang dula sa final score nga 93-76. Human sa dula, midiretso ang team sa usa ka simple nga salo-salo kauban ang ilang mga pamilya. Nagpasalamat sab sila sa mga taong misuporta kanila. Mao kanto ang mga ulahing balita sa Mindanao karong adlawa. Mamahimo ninyo kinig makita pag-usap pinaagi sa pagbisita sa official website sa GMA Regional TV o bisita ang mga official YouTube channel o i-click ang subscribe button para sa pinakaulahing balita. Dagang salamat sa ato mga kapuso sa Mindanao nga nagalantaw ka namo og sa ato mga kapuso abroad. Para lang sa pagtutok sa mga lokal nga balita matag adlaw tungod sa GMA Regional TV, local news matters. Kami ang GMA Regional TV One Mindanao. Tibok persa para sa mas dakong misyon ug mas halapad nga pagserbisyo sa nasod.